Moabot sa 3 milyones ka mga tao ang misalmot sa sinulog sa Subo, Philippines 2024, matod sa kapulisan. Samtang malinaw ug malampuson ang tanang kalihukan nga naglambigit sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Sa irantang detalye, pinaagi ni ining report. Giklaro sa opisyal sa Cebu City Police Office nga ang 3 milyones ka mga tao nga nakigsinulog lakip na sa SRP ug sa ubang dapit sa syudad nga gihugupan sa katawhan. Kini ilabi na nga duol ra ang Basilica Minori del Santo Niño ug ang South Road Properties kun SRP nga nahimong sentro sa kulturanhong kalihukan. Bisan pa man sa distansya o sa nasinating kainit sa panahon apan, wag kini makapabugnaw sa excitement sa mga tao nga musaksi sa performance sa tanang mga contingents. Sa sinulog route, nasaksihan sa mga tao ang sayaw sa kadalanan samtang sa sulod sa grandstand ang final showdown sa mga dancing contingents. Napuno usab kini sa mga tumatanaw sa sulod sa grandstand ug sa palibot ilabi na sa pagkagabi. The crowd estimate we had yesterday was about estimate ng po ni siya about 3 million. That includes already the activity, tanan activity. Hinoon adunay mga natalang kaso sa pagpangawat og cellphone apan dali ra usab na balik ang makinawat nga butang ug wa kini makaapekto sa peace and order sa dakbayan. Maabot sa 4,000 ka mga pulis, inabagan sa mga sundalo, bombero ug ubang mga force multipliers ang nipatuman sa Peace and Order sa Sinulog Festival 2024. On the security side, mapasalamaton gyud kami nga kanang hapsay gyud ang ato ang sinulog nga aktibidades. Even when we started January 10 for the Walk with Jesus, hangtod nag-conclude ta or naghumanta sa atong activity with the Grand Festival. Sa pikasbahin, nasaksihan sa mga tao, sa unang higayon ang Drone Formation Exhibition Show human sa repeat performance sa Cebu City LGU Guest Contingent. Di nakita nini ang mga pulong nga sinulog sa Sugbo, Pit Senyor ug ang imahin mismo ni Senyor Santo Niño nga gipaagi sa Drone Formation. Pasado alas 8 gabi usab ang finale, diin gipahigayon ang fireworks display. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.